Sausa ka. Mao kining sa kababay nga taga Negros apan kasamtangang nagpuyo karon sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Ena. Nak, tanawa ra gud ning ilang pictures ni Kuya Toby nimo. Bati kayong pagkakuha. Ug ang ilang mga decorations kay tanawa gubot kaayong tan-aon. Kung ikaw pa lang untay nag-organize sa ilang kasal, ay nakasiguro ko nindot gid unta kaayog resulta. Ma, Kano sa amaday ka mobalik sa Cebu, nak, para mobalik sa imong trabaho. dili na lagi ko, ma. Dili na ako mag-wedding planner balik, uy. Dili na ako mabalik sa Cebu. Pero nak, nahibaw kog unsa nimo kalab ang imong trabaho. Kalimti na lang gud tong imong ex. Wa toy ayo. Mauganing dili na ako ganahang mobalik dito, ma. Kaya di na ako ganahang makakita niya. Kauban gud mis trabaho. Og siya mo'y hinungdan nga nung niundang ko. Pero hangtod kanus ama nimo i-sacrifice ang imong kalipay, ha, nak? Dili gid ka maka-move on kung dili nimo siya atubangon. Ma, Amping dito sa Cebu, nak. Mingaon ko nimo. tanawa ra ka, ma. Ikaw ba yung nakapausap sa kong una-una? Ayaw pagilak-hilak, ma, kay mawili ko. Di ko ganahang mulakaw. Sorry, nak. Hamping, ha? Love you, nak. Love you too, ma. I'm so happy nga nabalik na ka rin si Bubesh. Makamingaw sa gud bitaw diri, besh. Labi na gyud ka. I know, right? So, punta ba ako na kang balik as wedding planner? Wa ko'y choice, besh. Dili ko ka-imagine sa akong kaugalingon nga mo trabaho og laing trabaho, good. Good! Pero, before ka mo balik ang trabaho, mag-enjoy o na ta, manglag ta! Woo! Miss you, Beshi! At last, nakaparto na kitang balik! Ang beshi. Mauli na ta, besh, oy. Unsa na oras sa besh mo? Hapit na alas 3. Sige na, uli na ta. Yan na, nag-enjoy pa ko! Inom pa! Oh, see? Ingon bitaw ko nimo ganina nga mamauli na ta. Naawa na ron. Wala nun tayo masakyan. Wala yung taxi. Ganina raman ta diri, uy. Sorry, Besh. Oh. Bebesh, ganina raman motora sige agi-agi din eh. Oh, bitaw no? Miss, ganahan ka mo sakay? Ha? Ako? Ay, basig ako. Laki rin kong face, no? Para tawag ko ng Miss Besh. Saan ka? Kanina na akong nakabantay nga nag-atang mo og sakyanan. Pero, mingaw na rong urasa, oy. Sakay na lang ko, miss. Ha? Musakay ko nimo, umungkay ko kaila nimo. Salik lang, miss. Or, huna-hunaan lang nga namasahe ron ako. Para di ka kuyawan ba? Unya, ikaw, Besh. Yeah. Ay, wala na lang, Besh. Uy, ganina rabaya kay kakauliwan. Okay ra ko. Kuan, balikon lang tika. After na ko gatod niya. Salamat sa paghatod, ha. Peter to, no? Oh, Peter. Nice to meet you, Ina. Pwede na kong makuha ang imong number? Para at least, makabawi ko ba? Sure. Kuyawan mo bawi, oy. Diri man gyud sa pungko-pungko. Yap.
Mas maayo kon aritas pungko-pungko kay para daghan kag makaon unya gamay ra ko mabayaran, di ba? Pwede. Pero okay naman ka ha. Basin og anad kag mahalon ba? Murag dato biya kag porma. Uy, okay ra, uy. Kalami, ani. Kalamig mahal nga nagatuba sa iyang cellphone, ah! Ang amaw man is Peter, uy. Sige man nagbinuang. Sige namang chat-chat, no? Oh, Nailove na ka niya, girl? hambot bitaw. Magpangita na gyud ko sa iyang text og tawag, besh. Og na-feel sa dako nga same ang among feelings. Awa na! Oh, in love ka na! Hinalipay ko nga nibalik na gid kasi imong trabaho, anak. Yes, ma. Actually, na ako ron sa coffee shop. Nagpaabot ko sa akong client. Hi. Ina, right? Yes! And, asa ang groom? Coming na. Nag-park pa. Oh, naana di ay. Hi. Ena? Peter? Wow! Kaila day mo? Yes. Kuan. Let's start na. Si Peter ang groom sa imong client karon? Oh, besh. Ambot. Wa ko kasabot sa kong gibati, besh. Oh, Sakit kayo akong dughan. ay mga runday! Niaba ko sa coffee shop nga among gimitingan. Nagpa-as-if ra ko nga naitawagan nga importante kay gusto ko mo gawas ka diyot. Ena? Besh, manawag lang ko balik ko niya, ha? Bye. Sorry, ako kay bawo nga ikaw yung wedding planner nga gipili ni Lindsay. Kay kung naibaw pa ko... Mangita kaglain nga wedding planner aron dili na ko may bawaan. Ena, Wa ko kasabot, Peter. Assuming na siguro kaayo ko, no? Pero nganong murag feeling nako pareho man tagibati? Nganong lahi man imong gipa-feel o gipakita ang lihok nako nga naa naman di kay fiancé? karon lang siya nauli gikan sa Saudi. Tuwa siya nagtrabaho dito. Wa ko'y labot tundiin siya gikan, Peter. Ang ako, honest lang unta ka nako. Gusto ka? Anis ko nimo? Oh, Peter! Mauri gid unta na. Simple naman kaayo na ba? I love you. Unsa? Yes. Nayabag na ka? Nag-I love you ka na ako bisag kaslunon ka na? Di na mo kagustuhan nga magpakasal ming duha. Kagustuhan sa mong mga ginikanan. Ugma makita ta. Hatagi kog chance nga mo explain nimo. Sa ato pa, wa mo'y love sa usag-usa? Wa. Pareho ming niuyon sa gusto sa mong mga ginikanan. Og nakita nako ang love sa diyang nagkaila ta. Love na ti ka ina. Dili pwede, Peter. I'm sorry, pero dili ko kabuhat, ani. Ina. Sa besh? Muli na siya kagbalik sa Negros? Oh, besh. Tumulan ni Peter? Uy, naunsagod ka. Besh, kung apektado ka ni Peter o sa iyang fiancé, ayaw dawata. Pangitay lang yung client. Bitaw, no? Ako na lang kang balibaran si Lindsay, no? Ang iyang fiancé. I know why. Oh, nahibaw na ka? Yup. Nagka-istoraming Peter. Actually, dili siya lisod pa na namo kay... Parehos ming duha nga way feelings sa usag-usa.
O, naka-decide mi nga ining higayon na. Dili na mi mo sunod unsay gusto sa mong ginikanan. So, way kasal nga mahitabo ina. Oh. Free na mo. Sure ka? Yes. Pangutanon pa ni mo si Peter. Yes, Ina. Tinuod. Peter, Abi nimo, ikaw mo'y nakahatag na ko og kaisog nga mukontra sa gusto sa akong mga ginikanan. Kay permil na nga mag-agad ko silang gusto. Maong tanan nga gusto nilang ipabuhat nako, buhaton gyud nako. Pero karon, ako nang kaugaling mo kalipay ang mawa nako kung musunod ko silang gusto. Ikaw ang akong love og dili si Lindsay. Maong nag-inisog ko nga makikistorya dayon ni Lindsay bahin natong duha. O karon nga free na ko, pwede na ba ko nimong sugton? yes. Yes? Nga pwede na? O yes nga, kita na. Kita na. Kita na? Yes! Kita na! Kami na! Woo! Na mahal, yun ang damdamin na sa'y pag di ka na mamasdan. Huwag yung kong magmahay nga nibalik ko sa Cebu kay nakailan ako si Peter. Hangtod karon, naaragyo ko din sa Cebu. Og ang wedding nga akong gitabaho karon, kay ang amo ng kasal ni Peter. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Handumana so sa ka. Ano pala siyang kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Liloan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga charm. Ay! Kagwapo yun ni Brent, oy! Hoy, naunsa ka diha? Day charm. Nagsugat mi ganina ni Brent. Uy, mabuang ko sa iyang kagwapo! Hoy, kalma lang, uy. Murabi ka julmigasan diha. Ay, di gyud madagkal maday. Kay ngano? Iyag kong gitutukan pagsugat na po. Ay! Wala Hala, kong no? pahilis. Mabuang ko sa tong crush sa campus, oy. Crush ng campus. Ambot, lang yun mo Irish. Kamuragin mo yung nabuang anang Brent. Ug usa pa sa dili mo kiwawan. Maupay pag first year college in town na to, uy. Unya siya kay graduating na. Ay, dili, no? Ug ikaw ba? Ayaw kong ingna nga di kagwapuhan niya. Gwapo, pero... Dili ko magpadaan ang ingon ana nga klase sa lalaki, uy. Himbabay kayo. Bisag kinsalay uyab. Makalagot man gud ang mga ingon ana, good. Mao nga instead nga gwapuhan ko niya, sa puto na hinoon ko makakita siyang naong. Ay, no? Uy, ayaw pagsulti, day. Kay basig ma-in love raw niya kaniya. Ha! Never! Asa naman in town ka, day? Uy, ganina na akong nagpaabot ni mo. Karon pag yung kanito bag sa kong tawag. Ala, Char, malasuri gid ka ayo. Na-emergency sa bay. Di ko pwede mula agron. Sorry, cute. Nagsulti lang unta ka, dayon. Sige na lang. Mupauli na lang ko. Bye. Mupauli na lang yun ko eh. Hi! Oh. Hello? Ikaw raw, sa? Okay, ikaw ba? Oo. Wa mo dayon ang akong kuyog unta. Mao nga, mauli na lang ko. Ay, kadiyot lang. Oh, Kuyog lang ta. Ipailaila ti ka sa akong mga friends para malingaw ka ba? Sayang kayo mo pag-aridiri kung mauli lang ka. dili na kinahanglan. Og, please lang, buhi ko. Sige na. Ani na lang. Ipailaila ti ka. Then, kung di ka malingaw, yato ti ka sa inyo. Pwede sa tama. Dili ka makasabot? Dili ko! Bye, Lorenzo. Oh. Kung saan ba Si Brent. Sa bantang ka, eh. Basta bata, imong
Patulan? Nakikila-ila na ko, bay. Di ba, Miss Beautiful? Sige na, kuyog ta. Di lagi siya mukuyog ni mo. Nakaw na, bay. Unsa. Sige, good. Sunod na lang, ha. Bye, Miss Beautiful. Okay ra ka, day? Hala, no? Kung makaday ka na ako, ha? Dili ko bata, uy. Ah, pero for sure, manghod ka na ako. Ano may gibuhat ni mo? Nga ikaw ramang usa din eh. Wa na kay labot. Excuse me. Hoy! Bata! Gitawag man din kong bata. Bisit, yun. Hoy! Hoy! Naunsa mo kang bata ka nga? Charm! Charm akong pangan, okay? Og dili ko bata, kasabot ka? Okay. Pero, bata gyapon ang akong itawag nimo. Unsa ba? Ngano ni apas pa makanako dinhi? Unsa may tuyo nimo? Ngano ba kamaldita man nimo? Ngano ba kagahi man nimog o? Kay gwapo mo ko. Unsa? Sa may connection? Wa. Para lang mo hilom ka, good. Dali. Oh, hoy, hoy. Hatod ka sa inyo. Dili pwede, asa pa lang ko nimo dadon? Oy, excuse me, bata. Basig nalimot ka nga, kung di tungod ako, wa mo pahawa si Lorenzo. I save your life. Unya karon, magduda pa ka nako? Ay, kabalakay. Di ko manglutas. Oh, Tara, kay bulahos na ko sa amo. Gikan ko maghatod nimo. Bata, kuputog tarong ha. Tapos lang kung padlo ka. wa ko madlok, oy. Oo, bahala na. Basta gakpos lang yapon. Pangandam kay magpakuso ko. Oh, ay! Oh, see? Gakpos ka lagi. Amaw! Diligid mo suot sa akong nauna ang akong gitunan, Ronda. Makalagkot man sa this Brent, uy. Siya gyud mo hinungdan nga nung wa ko makatug dayon. Wa ko malimot nga. Nakagakos na hinuon ko niya. Og hinuon, aside sa iyang kagwapo, humot siya. Og buotan pa gyud. Siguro, tanaw niya nako bata gyud. Maong dili siya maghuna-huna nga i-appeal ko niya sa iyang mga babay. Which is good. Kinagamping ko sa kong reputation. Ay, may pangmupauli na lang ko. Uy, Oh, ay! Brent? karon ba ko? Schoolmate dita? Oh. Nakaila naman kung daan ni mo. Wow! Stalker? Ha, excuse me, no? Dili ko sama sa ubang babae nga mang stalk ni mo, no? Good. Si good. Mo na igipangitan ako sa babae. Unsa? Dili lagi ko sama sa... Oh, babae nga amiga, uy. Oh, Ayaw pag-assume. Feeling sa ka na. Ulit na ka ba daw, no? Tana? ha? Sita na. Ulit na ta. Ihatod na nga. Brent, mahimo ba? Ayaw na kog sa muka. Ayaw na kog duola. Og ayaw na pag-iistorya na ko. Dili ba siguro na lisod buhaton sa? Lisod. Oh, unsa? Kay, ganahan ko magkamiga ni mo, Charm. Mao nga, gustuhon ni mo sa dili, bisag asa pa ka, doolon giti ka, o makiistorya gid ko nimo. Okay? Ay, ang buhot ni mo. Bahala ka. Sud sa pila ka buwan na mo sige ko upan ni Brent. Nagkasuod na lang yun tinuon mi. Bisag dili unta na ako siya tagdon sa una pero dili mo gyud ko niya hunungan. Hangtod nga maahat na lang sa kugtagad. Ay, grabe na ang among kasuod. Og feeling na ako
Dili ni namig ko lang akong pagtanaw niya. Murag na in love na ko niya. Na in love na ko. Tungod kay mas nakaila ko sa tinuod nga pagkasiya. Anya, saban? Ay kalimot niya, ha? Ha? Saan sa man? Ulo, ano? Nagtiniguang na ka, day? Oh. Ato tas internetan. Magduwa tagduta. Nga, uy. Dili lagi ko ganahan kay di ko kamauan na. Tuduan mo, tika, good. Ay, kabala ka, good. Naarabit ako pirmi. Okay? Hoy, ayaw ra ko kung kidat-kidati kay dili na ko madutlan, ana, no? Musod na ko, eh. Hapit na akong klase. Hoy, Day, unsa na ako napalitaan? Nga sige naman ko namang kuyog ni Brent. Abi pa na akong di kaganahan niya. Usa na sa daay kas iyang mga babae karon? Unsa? Mo'y istorya nga ako nadunggan sa eskwelahan. Day, amigo rami. Oo, tinuod. Dili gyud ko ganahan niya kay nakaila ko niya nga usa kay mabay. Pero sa pila ka buwan namong pagsigig uban, nakaila ko sa tinuod nga pagkasiya. O gani, mura siyag na usab. Kay wa naman ko makakita niya nga naikuyog nga babae. Exact ni mo. Oh, Day Irish. Charm, sultian ang tikandaan ha. Pero ikaw mo isumsuman sa mga tao karon. O gani, ang giapila ni mga club nga kanang para makatabang ka sa mga bata, gitangtang ka. Oh, unsa? Nga naman. I'm so sorry, Charm. Pero kinahanglan ka namong tangtangon as member sa club. Kay dili maayo nga ibahi ang sama ni mo nga mo'y mutabang sa mga bata. Unsay buti pasabot ni mo, ma'am? Nakadugong pig istorya nga nag-uyab-uyab kuno ka. Og si Brent mo imong uyab karon. Unsa? I'm sorry, Charm. Pero unya na ka na mo ibalik sa grupo kung mausab ka na. Ma'am! Tungod ni Brent, naapektuhan ang akong pag-eskwela. Naapektuhan ang akong reputasyon. Mas maayo pag maglikay na lang ko niya para dili ko maamong. Tana, Charm. Umanay mong klase, di ba? Oh, Brent. Mo lakaw sa ko. Nako importanteng lakaw. Ha? Uy, kakalit ko na. Aw, uban na nante ka? Ayaw na. Ako ra. Okay ra ko kung ako ra. Sige ha. Ato na ko. Ato na ko, ma. Charm! Oh, Brent? Nagunsa man ka din eh. Naguha ni mo. Ala ha? Mura bigag karon pa eh. Nga kuhaon magiti ka. Kada buntag, di ba? Sige na. Sakay na kay basing malita. Kuan, dili ko mo eskwela. Unsa? Ikaw? Si Charm? Ang bata nga buotan? Dili mo eskwela? Wa ko magbinuang. Dili ko mo eskwela. Unya nga na ng uniform ka. Asam day ka? Sa diskuhan? Oh. Nakabantay na gid ko nimo, Charm. Sultihir ko tinuod. Naglikay ka na ko? Oh. Sabi saan ako? Nabukoy na buhat nga wa nimo mauyon eh. Ha? Brent, wa ko maglikay nimo. Nabisi lang jud ko. Busy? Bisag kung saan ka busy, di man ko nimo iit sa puwira. Maong klaro gid kayo nga naglikay ka nako. Unsa day problema, Charm? Kay dili ko gustong maamong nimo. Unsa? Gijudge ko sa mga tao tungod nimo.
Nagtuo sila nga kita na. Nagtuo sila nga usa ko sa imong mga babae. Mas mo matter day para nimo ang ikasultis mga tao. Andam nimong i-give up ang atong friendship para nila. Brent, Ngano di makadumag? Maugid ka na rason, Charm? Oh, basig na ilaing bugat nga hinungdan. Nganong nilikay ka na ako. kay na in love na ko nimo. Og dili ko gustong mahimong usa sa imong mga babae, Brent. Mao nga kutob sa akong mahimo. Mulikay na ko nimo. Sorry. Pero nahibaw ko nga kung magpadayon pa ni pagkuyog-kuyog na to, human ko ni mo matilawi, imo sa doon niya akong bihaan. Mauro gid mo imong pagtan-aw nako no. Abi ba na kong lahi ka sa ubang babae? Abi na kong lahi ang imong pagtan-aw nako. Huwag ka makabantay. Kanausap na ko, Charm. Suma. Sa pagsige na ito kuyog-kuyog. Nakakita pagod ka nga naap ko'y laing babae nga gikauban. Wa. Kay tungod ni mo. Nausap ko, tungod ni mo. Na-realize na ko, unsa ka kanindot panggaon. Mahalon. Mahal sa tika, Charm. Mahal sa tika. Pero kung para ni mo, ang bati na ko nga binuhatan mo ay makaamong ni mo. Sige. Sige. Sugod ka ron. Di na tika sa mukon. Brent! Guess mine is not the first cry. Na-confirm yun ako sa akong kaugalingon at higayuna nga na in love na gid ko ni Brent. Pero tanaw na ko, maoy makaayo na mong duha nga maglikay usag-usag-usa. Kay nituo ko nga kung para gid mis usag-usa, abuton man gid mi. Karon, mahal paghihapon ako si Brent. Ug sa akong nahibaw-an, nag-focus na sa iyang pag-eskwela. Dili na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka. Ano ba na siyang kaagi karon? May kaning sa kababae nga taga Kabangkalan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo nagjasingan nga Cherry. Thank you kayo ni mong gihatag nga burger basta. Lami gud kayo. Siyempre. Paborito ba na mo? Ay, inainay lang, uy. Matukan ba ka? Marlo? Charis? Unsa ning ako nadunggan? Nga nanabik ka nga buwag na ta? Sa ko na ibawaan, wa ta magbuwag. Unsa problema nimo nako, ha? I'm sorry, Charis. It's not you. It's me. Unsa it's not you, it's me, ha? Basta. Dili na ko, Charis. Excuse me. Tara, base. Hoy! Marlo! Mao ba? Gwapo mo sagot si Marlo, day. Uy, swerte kaayo ka nga best friend ni mo siya. Swerte good town. Ambot bitaw, nga nung gwapuhan man mo ug naibog mo anang Marlo. Ako no, sukat nga nagkailami. Makaingon gyud ko nga dili gid nako siya type. Dili gid siya gwapo sa kong pananaw. Kay best friend man nimo. Og dili man siya magpa-cute-cute nimo. Aha, bisan pag magpa-cute-cute siya day, dili gid na mo effect nako no. Sa naman imong pag-eskwela na? Imong mga grado, kumusta? Okay naman pa. Okay ra?
Di ko gustog okay ra, ha? Apit na nabangin yung graduation ba ya? Mas mayog dako ka grado para pwede ka mahimong scholar in college nimo. Kuan pa. Ay. Oh. Oy. Nana si Marlo pa. Oy. May lakaw di mo ron. O pa. Nagpatabang man siya sa mga projects. Ato na ko pa. Ay, kasiyot lang na. Iwan ka walang kaon, oy. Chile! Maayo gani kay niabot ka. Gi-question na sad ko ni Papa bahin sa kong grado. Nga day? Nga, dagko mo grado. O lagi. Pero kung mahibaw siya nga dagko ko grado, naeskwelahan nga gustong pasudlan ni Papa nako. Mao ba? Unya nga tong sabot nga parehas tag-eskwelahan. Mao gani. Ay, ambot oy. Ay, sige na oy. Sugod na taghimo sa imong projects aron makagraduate ka. Chere, anak, salamat kay giyatagan ko kunimog dako nga grado. Opa. Pero pa, pwede ko mo hangyo? Lagi ka istorya na ko nga kailan ako. Oh. Pwede ka niyang mapasuod sa private school nga akong gingon. Total, dako magkagrado. Dili ko pa. O siya? Naana mi sabot ni Marlo kung asa mi gustong mo eskwela na college na mo. Please pa. Bisag ka nila gift ni mo na ako, good? Please? Asa naman ni Marlo? Ingon siya nga magdungan mig pa-enroll. Oh, ay, salamat. Nanawag na in taon. Hello, Best. Asa naman taon ka, uy? Bes, sorry. Wagin ko mag-expect ini. Ha? Nga naman, Best. Unsa may problema? Sa lain nga eskwelahan ko pa eskwelahan ni Mama. Oh, unsa? Best, ayaw na ko kong binuangi. Wagin ko magbinuang, Bes. Promise. Mao ba? O sige. Kung mao na, ako na lang mo'y magpa-enroll din, Sorry yun kayo, Bes, ha? Kung naabalang ko'y mahirap. Makapahiubos ka, Marlo. Makapahiubos ka. Pila na kabuan nga. Wala mi makita ni Marlo. Magka-text-text o magtinaw ka na mi pero busy mi pareho sa eskwelahan. Pero nga naman ko. Nga nung murag tako makaayo ko ang sa kong pamati. Gimingaw kaayo ko niya. Gimingaw ko sa akong best friend. Pero nga nung murag lahi naman yung akong kipati. Lahi nga kamingaw. Oh, dili ka. Oh. Usaray paagi para mahibawan din ako. Makikita ko niya. Ha? Kano saman? Bisiha para ba na ako, Bes, oy? Sige. Basta dili ko ni mo tungahon, dili na kiti katag doon hangtod sa hangtod. Grabe. Unsa man gani na ka-importante ba? Basta. Kung dili gani ka mo tunga, bantay lang gid ka ba? Unsa ba yung problema, Cherry? Ha? Marlo. Oh, unsa man? Mututok ra ka? Imo kong gipaari para lang makigtinutukay nako. Best. Ngano ka, uy? Dili. Ha? Dili pwede. Ngano ka, uy? Best. I love you. Oh. Kay mo akong sayop ni.
Kay ba ko masuko ka na ako. Pero bisag ako naglagot ko sa kong kaugalingon. Gituyon ako nga makikita di mo best para may bawaan ako. O confirmed. Mahal kini ay tika. O karon lang ako na-realize ka na ay kuwang na ako gawa ka. Dili na ko kaya mawa ka na ako, Marlo. Oh, Marlo! Wa na kitinoon may communication ni Marlo. Sud sa pila ka buwan. Arang-arang pamantong sa una kay magkaistorya mi. Karon, wa na gyud. Murag dili na may kaila. Kimigaw na kayo ko niya. Oh. Nanawag siya. Marlo? Best. Marlo, I'm sorry. I'm sorry. Di ka kinahanglan nga mga igsorry eh. Wa kay sa... Magkita ta. Sorry. Best friend ko di mo pero na-in love ko di mo. Dako kayo sa'yo. Pero ako musulti di mo sa kong feelings para ma-in love pud ka na ako. Kinaibaw ko nga dili ako ibo gusto. Dili ko di mo type. Dili ako ang klase sa babae nga. Dili nga tinuod. Wa ko'y problema ni mo, Cherry. Ang tinuod. Love sa tika, Cherry. Dugay na. Tinuod. Pero, ngano nga? Dili ikaw mo na problema. Ako. Imo ramang gibisaya ang it's not you, it's me, uy. Ayaw ko kung applyin na best. Tinuod. Maong, so good ka ron. Muli kayo na nata sa usag-usab, best. Unsa? Dad, sakto na yung paghilak eh. Ako may nabalakan mo. Pasagdi lang sagod ko pa. Ay, bayahin mo. Si Marlo Ramay nung dan. Unya, ano yung una-ana ka man magkadahagilak? Ha? Ano man? Uyab di ay mo. Mao gani na yung problema pa. Kay dili mi uyab. O karon nawa na kitinoon siya nako. Ay, bayanin mo. Ano ko kasabot ni mo, Cherry? Pero, kung unsa man na, ay pagpadaoy. Mulabay ra na. Magkamove on ra unya kay nig-abot sa panahon. Paspasa sa panahon. Pila na katuig ang nilabay. Nabisin ako sa trabaho. Og, nawa na po si Marlo sa akong una-una. Pero, hangtod karon, mahal kaya po na ako siya. Oh, kitsa man ni. Hello? Hello, Day! Cherry! Dayan? Ikaw ni? Oo, oy! Ay, at last! Nakuha na gid akong imong number. Uy, kasal na ba ako sunod buwan, ha? O gusto na ako nga, usa ka sa ko mga bridesmaid, ha? Wow! Sige ba? Sendi ko sa details, okay? Yay! Okay! See you! Kanindo tanawon sa kong amika nga ni paso sa altar. Oh,
ako kaha. Kano sa apa kaha ko? O, kadiyot. Si Marlo. Siya ang pari nila ni Ann. Hi, Bes. Oh, ikaw, cute. Nagpari na day ka? Oh. Maubito tong ningon ko nimo nga it's not you, it's me. Kay naglibog pa ko sa kong kaugalingon atong higayuna, Cherry. Marlo. Kalipay na ko nga muserve sa Ginoo. Mapasaylo pa ba ko nimo, Bes? Of course. Kinsa ba ko nga makikompetensya sa Ginoo? Happy ko para nimo, best. Hey, Cherry! Oh. Gitawag na ko. Ato na ko, Marlo. Sige, best. Amping permi, ha? Og I love you. Huna-huna ang naara ko para nimo, best. I love you too. I like your eyes, you look away when you pretend not to care. Bisan og mahal nga mo ang usag-usa, mas gipili na mo nga mulat ko. Og nalipay na lasad ko para ni Marlo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganan akong tanong. More power, RMN. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Cherry May. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw at ako. At ngayon, nandyan ka sa walang hanggan. Hanggang ngayon, ikaw. Wakas ay nahanap ko na mag-iisa sa hirap at ginhawa. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kababae nga taga Sitio Kansyanay, Calatrava, Negros Occidental. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Jeremy. Unsaman ka? Dili na gyud na mabangbang ang imong batasan. Kada uli na lang gyud nimo hubog. Every day. Eh, pagbuot ha. Buot pa ka. Yeah. Te, nag-awan na si mamang papa, te. Hubog naman po si Papa, good. Ay, kung siya may sinumulit. Alate, ikulata ni. Pa! Gusto na pa! Pa, ayaw ko lang tahan si Mama pa, uy! Mula ba mo kaya piloto? Sobra na kaharante. Uli ka pa din higa o hubog o yain mo pagigong kulat tahon. Magsurang-surang ka na ko, eh? Dili na ako magwantay ng imong batasan. Maayo paglayasan, tika! Ma, imo man ko nakipaghipos ang imong mga sinina. Dili na ako maagwanta ang batasan sa inyong amahan, Chiribe. Maubulayas ko din sa ato.
Ayaw labig biyai, ma. Anak, daga ka naman. Mabuhi na mo. Hindi ka maluhi na mo, ma. Carl, anak. Naluoy kaayo ko din iyo. Pero kung magpabilin manggug ko din sa ato, mamatay ko skulata sa inyong amahan. Maumubiha ko din sa ato. Ma! Ikaw di bahala sa imong manghod, ha, Cheribe? Ma! Ay, may biyay, ma! Ma! Oh, mau ba? Nilayas niya yung inyong ginahan? Wa na makaagwanta si mama sa imong batasan pa. Nagsige na lang ko kag inom. Ah, utusap ka, sige inom. Imo kong punggay nga ako na kalipay. Unya, unsaon man pa. Gawa naman si mama. Ay, so, goal man ninyo eh. Magkakaor man tayo bisag wag yung ginahan. Pa. Bog, ay na ito kuno na ang inyong ginahan. Kalimti to. Kumusta naman kaaron si mama? Wala gid may palita niya. Mayo ang magmakauna-una siya pagduaw na mo. Ay, sorry, miss. Sorry. Kagwapo niya. Miss, pasensya na gid ha. Huwag na ko to matuyo. Ako na hinuon ka na banggaan na. Ako na lang kang tabangan o pamunit sa imong mga kinumparabi. Okay ra, oy, okay ra. Wa man sa ko makabantay ni mo, God. Okay. Di araw. May gani, huwag mabuslot na. Sige. Excuse, ha? Kadiyot lang, miss. Oh. Makikila-ila lang ko ni Mubi. Ako na si Roger. Ikaw? Cherry. Cherry. Mm. Pwede ako na lang kang ihatod sa inyo? Ha? Sige na. Araw na ako kang matabangan og daan yung imong mga gipamalit. Kuan. Ayaw lang kahadlok na ko eh. Di bitaw ko daot ng tao. Sige na, ako na kaihatod sa inyo. Ti, kinsa pa itong laki ang hatod mo? Imo itong uyab? Ha? Dili dong, uy. Ikaw, gyud. Ako ra tong amigo, uy. Aw, apila ko, imo itong uyab, ti. Nga naman. Gusto di ay ka nga mag-uyab-uyab na ko? Oo, okay na, ti. Masugot mga di ko nga, magminyo na ka. Dong, Carl. Unsa? Naay nangita na ko? Oo, ti. Kitsa man? Si Kuya Rocher. Oh, ngano ni amang ka, Jer? Gimingaw ko ni mo, Jer. Ha? Mo na'y tinuod, Cherry. Sukad lang nga, nagkailat ha. Di na kamawa sa akong nauna. Oh, Roger. O dili ko mauwaw nga, musulti ni mo nga, I love you. Roger. Manay tinuod, Che. Nakagusto ko ni mo. May chance ka ko? Kuan, Roger. Kining... Sharog, dili ka maluoy na ko. Layo ba itong amua? Sige na lang, uy. Ha? Ang boot mong ipasabot nga. Hindi mo na kong gisugot. Oh, Roger. Ako na kang gisugot. Salamat, sir. Naana di kay uyab, Cherebe?
Opa. Kung mauna, pag-video na lang. Pa. Para magyapon na. Magyapon na paingon. Pag-video na lang. Pa. Unsa? Imo kong dadon sa inyo? O, Chair. Ako kang ikuyog sa amo. Aron sa mailhan ka sa kummga ginikanan. Mauwaw man ko Roger. Nga ko taon nga mauwaw mo ka, uy. Pangandam ha kay, muadto ta sa mong dapit. Ma, si Cherry di ay, ang akong pangasawon. Maayong adlaw, tita. Unsa to'y imong giingon? Imong pangasawunon, Roger? O, ma. Uy, diin ko din taon ka mamunit ining babayhana. Mga sawa ka ining babayhana nga wa ta makaila sa mga kaliwat ini. Mapauli na lang ko sa amo, Roger. Ayun. Magunsam ako din sa inyo. Gawa man baka gusto na ako ang imong inahan. Ayaw pa pauli sa iyo, Chair. Mangita na taga atong kapuyan. Kay mag-ipon na lang ta. Unsa? Unsa mag-ipon ko? Mag-ipon na lang ta. Onya, asa man ta mo puyo? Mo ipon ta sa imong mga ginikanan nga nahibaw makawa ko nila magustuhi? Dili. Mangita taga atong kapuyan. Muadto ko sa ilang Maninoy Agong. Magpatabang ko niya. Day, sulbad na. Ha? Naibay nga papuyan si Maninoy Agong na to. Mao ba? Maayo hinuundong. Kamu nalay bahala ining akong bahay, ha, Roger? Jeremy. Ninong. Ninong. Garon. Aron gid mo mabuhi. Naam ko'y gamay nga umadiha. Ati man na lang na ninyo. Naa sa ko'y daghang kanding diha, ha? Kamu na'y bahala nga mubuhian, ha? Salamat kit kaayo, Ninong. Walang hibaw idong, no? Daghan na kayo ang mga kanding atong gibuhi. Nakabaligya na ganita. Maugiday. O daghan na sa atong mga tanom. Mabuhi ra gid ini day. Ug sa umaabot atong anak. Malipayon ka ba uban ako, day? Malipayon kaayo ko dong. Bisan og pobrita. Ang importante nga nagkasinabot ta. Sige na, day. Kung may kwarta na ganita, magpakasal ta, ha? Salamat, dong. I love you, day. I love you, Jeremy. I love you too, Dong Roger. Sabi nila, parang ang iyong tanging Bisan sa among kakabos, malipayon may nagpuyo si Roger. Sa pagkakaron, may anak na mi, og nagpabiling ligon ang among relasyon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalang taagi ni Jeremy nga taga sitio kan Sanay Kalagturava, Negros Occidental. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagalahan, ikaw at ako. Ang maong kaagi, gibahatan doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, o gabos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamuusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw.
sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawi. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa sagawi care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanunood. Nandito na